So ang pinakaimportante nga igsuon sa Kristohanong pagkinabuhi mao nga nagkinahanglan kita sa usag-usa. Dili ta makaingon nga dili man ko importante liha. Dili man ko priest and worship leader, dili man ko kabalo mo ampo, dili man ko kabalo mo wali, adili ra ko moanha diha. Kitang tanan importante sa mata sa Ginoo because we are a part of the creation of the living God. Parte ta siyang pagbuhat. Giyatagan ta niya kinabuhi in order nga to siya simbahon sa Espiritu o kamatuuran. Ug nagkinahanglan kita nga maghiusa, teamwork sa pag-alagan sa Ginoo in order nga ang gingharian sa Dios magpadayon, mabuo aron pagkakita sa Ginoo nga nabuo ang iyang gingharian ng kalibutana, andam siya nga mubalik ug kuhaon kita niyang tanan. Dalay gud atong buhi nga Dios maigsoon. Ang rason nga nung nagkinahanglan kita nga maghiusa sa bulhaton sa Ginoo, unsa man ang rason mga igsuon? Unang rason, God works is a team. Ang pagpamuhat sa Ginoo usa ka team, naghiusa sila God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. He works with us. Namuhat siya sa mata usa ka nato. Dili lang si God the Father na siya ra magbuhat-buhat, kundi Trinity. Hiusa, teamwork, mga igsuon. Makita sa 1 Thessalonians chapter 1, verse 1, mga igsuon. Ato basahon ang pulong sa Ginoo. Hallelujah. Sa unang Thessalonica, mga igsuon. First Thessalonians. Nagingon din ni gika ni Pablo, ni Silas ug ni Timoteo alang sa iglesia sa Thessalonica nga iya sa Dios nga amahan ug sa Ginoo Hesukristo mainyo ang grasya ug ang kalinaw sa Dios. So naa sila ay panaghiusa mga igsuon. Panaghiusa sa ilang mga buluhaton. God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Mga igsuon. Muna nga gikinahanglan nato sa atong pagkinabuhi. Isip mga Kristohanon, kinahanglan nato maghiusa usab kita nga igsuon. Kinahanglan ta God is a teamwork. God is a team player sa atong kinabuhi. Siya mo ibamuhat. Dili kita makapamuhat bisag unsaon nato kun dili mamuhat ang Ginoo nato. Wala jud tay mahimo. But kung kanunay ta naglong diya sa presensya sa Ginoo, God the Father and God the Son and God the Holy Spirit, na kanunay ta nagampo, nagsampit diya kaniya, nga siya mamuhat diya sa matag pamilya, sa matag usa, then God touch your heart. Muna makaduol kita sa Ginoo because God loves you. Gipangga ka pag-ayo sa Ginoo. Kung gigamit niya ang pinakakabus na tao, ikaw na akay parte sa Ginoo. Time will come. God use you to stand in the midst. Ay, so on. Ingana ang pagpamuhat sa Ginoo. Kitang tanan, bisan pa naa sa kinaulihan ng Kur'anan, bisan naa sa kinaunahan nga, nga tao nga nagbarog, kitang tanan, importante sa mata sa Ginoo. That's why ang alagad sa Ginoo, usay makaingon ta nga, wala dagay na siya'y pagpangga na ako, wala dagay na siya'y pagtagad na ako. God, only God, mo'y nagtagad na ito o nag-atima na ito. Muna sa panahon sa itong pagpangatulong, kanunay siyang nag-remind na ito, remember me. Hinumdumi ko na imong magbubuhat. Simba ako o alagari ko sa matinud-anon gayon. Muna ang giremind kanunay sa Ginoo nato. O dili ta makaikyas ni ana. Muna sa panahon sa Domingo, ana ata nga naghiusa sa pag-awit, pagdayig sa tumbuhay nga Dios mga igsuon. It's because Jesus loves you, mga igsuon. Ikaduha, Jesus work as a team. Si Jesus nagbuhat usa ka team, naghiusa together with the 12 disciples. Wala si Jesus, nag-usa-usa na siya gilakaw. Kundi together, kuyog niya ang iya dusi ka mga tinunan. Din sa iyang dusi ka mga tinunan, na ay ni
belongs to God. Unagi kinahanglan ta nga maghiusa. Bisan at imunta sa kong kaugulingon nga pobre, dato, na ay kapansanan o wala. But in God's sight, we are very precious sa mata sa Panginoon. Muna, lagi kinahanglan ta muanlagan o budayin sa tumbuhin na Dios. Ihatag nato ang tanan sa Ginoo. Wala ta nag-inusara. Wala si Jesus nag-inusara. Kanunay niyang kuyog ang iyong mga tinunan. Wala may nag-inusara. Kanunay anaa mo sa kanunay. O wala mo nag-inusara. Kanunay anaa mi sa mga pag-ampo, sa mga paghila na God. Ang si Lord mo'y mag-provide sa tanan yung gikinahanglan. Kung unsa yung gikinahanglan, nga nung dilita mo makita, nga nung dilita mo makauban, kanunay ang gi-cry out sa Ginoo. Wala mi nalipay na dilita mo makita. Apan kanunay mi naghilak sa Ginoo. The time will come, we are all together worshiping the Lord. Dios. Hallelujah. Pagka maayo sa tumbuhi nga Dios, maigsuon. We need to work together in the kingdom of God. We need to pray together. We need to cry out to the Lord together. Sa usa nato kaigsuon nga naa sa mga kalisdanan. Sa usa nato kaigsuon nga naa sa mga pagsulay, sa mga katalagman. We need to cry to the Lord. Dilita ingon nga malipay, nga wala na siya, dilita ingon malipay, nga naingon ana siya. But we need to hand in hand to ask forgiveness to the Lord aron i-secure tani kay. We need to work hand in hand. Dilita gusto na'y mabilin. Dilita gusto nga na'y ma-left behind mga igsuon, nga na'y mabiyaan. But we go together sa tiinan sa Ginoo. Kung gi-cry out nako ang akong mga igsoon na tuwa sa lagyong dapit na wala pa nakaila sa Ginoo, how much more nga kamo nga naara sa duol, inyong mga anak, inyong mga igsoon, yung pamilya. I know that na nagtinguha po mo na sila makareceive di Jesus, our Savior, our living God, the Ligon atong buhi nga Dios. Next, number 3, Paul works as a team. Sa dihang nag-mission si Paul, first missionary journey, second missionary journey ni Paul, kinsa yang kauban, naa si Philemon, naa si Aquila, naa si Priscilla, naa si Lydia, the tent maker, ang nagbaligya sa mga panaptun, naa together. Wala yung nag-inusara because ang buluhaton sa Ginoo dili ra sa usa ka tawo, kundi para sa tanan, because Jesus died for us in order na kitang tanan makabaton o kaluwasan. May soon, dili nato ibutang sa itong una-una nga okay ra nga pila na takabuo. Kung dili ibutang nato sa itong una-una nga naay mo add on sa family ni Jesus. Hallelujah. Muna giginangla nato ang may soon ang panguna-una nga bisan tinuod sa itong mga mata, dili nato kaya. But God use us to worship Him. Bisan sa itong paglingkod, dili nato imaliit. Naglingkod na ko dili, igaw naman ko lingkod. Lingkod, pungko, paamati, paulit. But in that case, God is watching for you. Nakita niya na imo gibiyaan mong panimalayin, ang imong trabaho imong gibiyaan, tungod doon na kay kasing-kasing na magpaubos si mong kaugalingon to sit down and listen to the Lord. Lord Jesus Christ, na siya may mamuhat diyanin mo. Dili na ito imaliit na, kundili pina ang pinakagamay, ang pinakaubos mo ng pinakadako sa mata sa Ginoo. May soul, ilabi na, sinsiro ta, nga nimati sa pulong sa Ginoo, ug ato giaplikan sa itong kinabuhi. Talaygon atong buhi nga Dios, may soul. Muna nga, makaingon dyan ta, nga importante inay mong kaugalingon, importante gidiay ko sa Ginoo. Thank you, Lord. Thank you so much. Daghan kay mga tao naglakaw-lakaw, daghan kay mga tao. But God, use you.
Si God, nagpili ni mo. Bisa naglisod kang pamasay, naglisod kang lakaw, naglisod ka sa iyong mga kalanon, matag-adlaw, naglisod ka sa sitwasyon sa iyong panimalay, but you decide to come in this place to worship the Lord Jesus because He gave you strength. That's why you honor Him. Talay ko na itong buhay ka, Diyos. Paigsoon. Unangan, we need to be faithful to the Lord. We need to be faithful to the Lord. Ato inong duman, si Nehemiah, naa siya sa Persia, nagpuyo dito as a cup bearer, tigtagay o bino sa hari. Sunindot iyang trabaho, walay init, naa siya dito. Layo ang Persia paingon sa Jerusalem. But God used a man, Nehemiah, from Persia to Jerusalem. Tulok adlaw ni pahulay si Nehemiah tungod sa kakapoy. But God used Nehemiah in order nga mausab, mapatindog pag-usab ang parel sa Jerusalem. Because Jerusalem is the important na mga tao sa Ginoo. Pinapiniling katao nga nagkatibulag tung kay wala sila ni supay sa kabubuton sa Dios. Muna nga gibalik pag-usab sa dihang ang igsuon ni Nehemiah ni adto dito sa iyaha nangamusta si Nehemiah sa book of Nehemiah. Nangamusta siya diya sa chapter 1. Nangamusta siya kumusta man ang atong mga kaigsuonan sa Jerusalem. Ang ingon niya, igsuon nga still, nakabalik na atong mga binihag, pero naa sila sa mga pag-BIBI sa taong tungkol kay ang paril guba. Sunog ang Jerusalem. So naghilak ni si Nehemiah. Ni cry out siya sa Ginoo. Sa Ginoo, Ginoo, ang mga katigulangan nga wala, nagsunod si mong kabubuton. Basta inuwa sila. Naghilak. Then namuhat ang Diyos kang Nehemiah nga ipatindog pagbalik ang walls sa Jerusalem. Then nag-ampo si Nehemiah, nagpuasa si Nehemiah, aron na ang iyang gusto nga isulti rito sa King Artaxerxes maiya maangkon. So nangayo siya higayon nga muadto siya sa Jerusalem. Gisugtan siya o gipadalaan siya sa tanang mga ganito para mapatindog ang Jerusalem, ang walls sa Jerusalem. May suon ato ng taon sa karon nga panahon. Wala eh, Jerusalem nga ang inanglan nato patindugon. Usa ang inanglan nato patindugon. Daghan mga broken hearted. Muna gani nga may mga batanon nga magbiti tungod kay walay nakaguide nila. Walay kahayag. Walay asin. We need sa karon nga panahon. Ato i-reach out ang mga tao nga naa, nagagisi ang ilang mga kasing-kasing sa Ginoo tungod sa problema, tungod sa sitwasyon ng kalibutan na. Dili sila mo decide nga mo duol sa Ginoo. It's because naglantaw sila in a real situation. Magunsa mo na musimba mo, wala mo ko'y kalanoon, wala mo ko'y kwarta, wala mo ko'y ingani para sa mong mga anak. Tungod na ata sa sitwasyon. Then what we are going to do? We need to talk to Jesus. Ato iampo kaninay. Ato itugyan sa Ginoo ang ilang mga kinabuhi. Then si Nehemiah maigsuon. Sa dihang gisugda niya pagtukod ang maong buluhaton. Nakita nato diha na ay mga opposition. Sa dihang mga lagad kita maigsuon, dili nato i-give up ang atong pagtuo sa Ginoo. Bisan gamay kayo sama sa liso sa mustasa, then nakadungog ka discouragement, nakadungog ka dili may pagbati mong gibati, di nagpahilayo ka sa Ginoo, dili na nato tugutan. We need to stand on. It's because Jesus is with you. Jesus, si Jesus sa panahon ng ministry siya. Pagka naghanap mga opposition, pagka naghanap mga pag-BIBI, pagka naghanap na hintabo niya kanya, ni give up
ba si Jesus? Wala. It's because Jesus loves us. Kaya kung nag-give up si Jesus, wala ta. Munang ikaw, ayaw give up, ayaw surrender. Sa gamay na nga sitwasyon mo, surrender ta sa pag-ila sa Ginoo. No. Dili ta mo surrender. Bisan pag nindot ka yung plano ni Jeremiah, ni Nehemiah, bisan nindot ka ayaw yung mga plano, but still na yung mga tao nga dili musugot siyang buluhaton, i-oppose, oppression, may suon. Dahil lahat ay mga puntos may suon sa panahon na na yung mga inani nga mapangitabo. Na yung sa kapunto may suon, nga gikinahangla na to sa diyang nabuhata sa buluhaton sa Ginoo. Ato lang tao, nga daadyo yung mga tao na yung mga nawong sa mga tao nga mo against na to. Sa dalan pa lang na matod pa sa testimony. Sa dihang Domingo sa isang buntag, naghimo sila ng musimba. Nana, mga mata sa tao. Asa lang ito sila paingon? Ang mga tao, ang mga Diyos nun, kaya saan lang ito paingon? Opposition. Gaan nila yung mga balay. Mga tao diri. Bigamit. Once nga mamuhata sa buluhaton sa Ginoo, naadyog na ang mga pag-BIBI, naadyog na ang mga pagyaguta, naadyog na ang pag-simpa-simpa, lagi kayo buka, simba-simba ka. Nagay, lantan sa inyo, simba ka. Na yung mga opposition. Ano ba ito mga dito? Dili din na sila katawan o kurtina nga sila ra? Dili din na sila makapanglimpyo nga sila? Ilang katrabaho? Na yung mga opposition. But we need to do as a teamwork tungod kay dili na para nato, dili na para nimo, kundi para sa gingharian sa Dios. May soon. Muna nga ato jud kanunay hinumduman ingon diri sa Nehemiah chapter 2 verse 19. Chapter 2 verse 19. Ningon niyang pulong, apan sa pagkasayo dini ni Sanbalat nga taga-Huron og si Tobias nga iyang sulugon taga-Amnon og ni Gisim nga taga-Arabia, gibugal-bugalan o gibiay-biay nila kami o mingon sila, unsa man kining inyong gibuhat, buot ba ninyong ipasabot nga musukol kamo sa hari? Kay gatuo man sila nga nagbuhat-buhat ra si Nehemiah nga walay permisyon sa hari. Sumona na ay mga pag-BIBI once nga mamuhat kita sa buluhaton sa Ginoo. Ikinanglan nato nga magmaalamon, ikinanglan nato nga magmaigmat sa mga tao nga muupos ilabi na nga nagbuhata sa gingharian sa Dios, nga namuhata sa buluhaton sa Dios, sa pagpalampo sa buluhaton sa Ginoo. May soon. Then there is the 1 Corinthians chapter 16 verse 9. Ningon niya pulong, hallelujah. Ingon siya din eh? 1 Corinthians chapter 16 verse 9. May akong kay gayunan din eh, alang sa mapuslanong buhat, bisan tuon adunay daghang mga kaaway. Sa atong pagpamuhat sa buluhaton sa Ginoo, natay real ng mga kaaway. Na ay mga kaaway nga dili buot nga musunod sa kabubuton sa Ginoo. Nga mga na ay mga panaglalis. Tungkay, dunay mga opposition once nga mabuhat kita sa buluhaton sa Ginoo. Apa na pinaka-importante lang yun na abdikta sa maong mga litag sa yawa. Nga dilita dali-dali madana ang nga mapukan ang atong gibuhat para sa Ginoo. Kay kung mapukan ta sa buluhaton sa Ginoo, dilita makabaro. Kay kung iundang pa si Nehemiah sa pagbuhat at yung mga buluhaton, dilito niya mapadayon. Apan tungod kay siya a man nga prayerful, a man nga na dedication, a man nga kanunay nagsalig sa Ginoo. Then ikaduhang puntos, gikinahanglan nato mga igsuon nga ang mga katawhan, gikinahanglan nga kanunay sa panahon nga ing-ana nga nagbuhat kita sa buluhaton sa Ginoo,
kinahanglan nato ibutang sa pangunahuna nga dili kita madiskoreho, dili kita madiscourage mga igsoon, but we need sa usap-usa na kinahanglan kita sa usap-usa. Dili na mo ako, wala ka, okay na ko dili. Dili, no, dili na nato ipairan. Tungod kay we need to work hand in hand in the kingdom of God. Ato guna, ipaningkamutan na kitang tanan kuyog sa bulhaton sa gin. Kuyog na magdalayig, kuyog na magsisimba, kuyog na mamuhat sa bulhaton sa Ginoo. Ato na gyud kanunay, hinumduman sa Nehemiah chapter 3 verse 5. A man of Tekoa, ato na taon, kung unsa ang ilang sitwasyon nga igsuon. Diya sa Nehemiah chapter 3 verse 5. Ningon dini, og sunod kanina diya usab ang mga taga Tekoa nga nag-ayo apan ang ilang kadaguan wala gayud mutabang sa gisugo sa ilang tigdumala sa buhat. Muna nga usahay sa itong mga buluhaton, dili jud kalikayan nga naay mga tao nga dili mubuhat. Muna nga dili na nato ikaguol, dili na angayan nato ikadiscourage. Tung kay kitang tanan, dili ta pareha og kinaiya, natawani. Wala ni nagtupong tung kay lahi-lahi tag kinaiya. So kung naay tao nga basig ikapoy siya ayaw kaguol, ayaw siya hilabti kung dili siya mo work together. Ya imo. Pareha ani ang mga lalaki, ang mga men sa mga Tekoa, kadaguan dili sila mutabang sa maong bulhaton. But still, si Nehemiah, kanunay ragyod siya, nibarog as a man of God. Nibarog siya sa kipabuhat sa Ginoo niya. Kay kung iya to isultihan, iya to sukla, naunang nagbuhat, kamo pa nang dagong, kamo pa nang dili mabuhat, dunay panag-away. Din mo nang nahita mo, nga nung nadaghan ang atong simbahan, tungod kay dili magkasinabtanay. Wala nag-work sa gingarian sa Ginoo as a teamwork. Sa dihang dili sila magkasinabtanay, ni sipak sila, ni gama sila lain, sipak mo isa, gama po lain. Muna ni daghan ang ato ang mga balay-balay sa pag-alagad sa Ginoo. Mopo na sa itong panimalay. Pero we need na kanunay nato isalig sa Ginoo. Dili nato tugutan na atong kinabuhi makapadasma sa uban, makapapandol sa uban. Dili nato tugutan. Kay kung tugutan nato ang pinaagi na mo, mga pandol mo, tong kay pugsunta mo, no. Kunili si Lord na Diyod na sayod sa itong kasing-kasing. Ikinanglan na Diyod na ito, asa na ito i-dedicate itong kaugalingon? Sa Diyos. Asa na ito isalig itong kaugalingon? Sa Diyos. Asa na ito itugyan itong kaugalingon? Sa Diyos. Tungkay siya naghatag ni mong kinabuhi, siya naghatag ni mong kusog, siya naghatag ni mong gininhawa, siya nagpurma ni mo. Aron ingon ana imong itsura in order na daigon ni mo simbahon ang Diyos ug mutuman sa kabubuton sa Ginoo. Amen. Muna ang gusto ni Lord. Dili nato tugutan na atong kinabuhi makapapukan sa uban. Ilabi na, nagsugod pa pagsiga ang kalayo sa Ginoo siya ang kinabuhi. Matod pa sa testimony, moto siya ang starting point ngayang igsuon madala sa tiilan sa Ginoo. Time to time, ayaw undang sa pag-ampo, kundili kanunay, i-cry out sa Ginoo. Time to time, imo siyang makauban, tun kay mauna, ang ikalipay sa Ginoo. Kung malipay ta, mas malipay ang Ginoo. Ingat. Una, mga igsuon, ningon si Mateo chapter 18. Hallelujah. Mateo chapter 18, verse 6 to 7. Dili nato tugutan nga makapa dalinas ang atong kinabuhi sa tawo nga nangalagad sa Ginoo. Ingon siya dini, bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga higtan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa lahod. Ngayon,
naay gagmay kitang mga bata nang alagad sa Ginoo. Sa panahon nga sila nituo sa Ginoo, nag-awit sa Ginoo, nagdayeg sa Ginoo, dili nato tugutan nga makabuhat og mga buhat nga makapapandol sa ilaha, makaurong sa ilaha nga kadasig sa pag-alagad sa Ginoo. Then in 3:7, pagkaalaot gayud sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tawo sa pagpakasala. Kining mga butanga mahitabo gayud kanunay apan alaot ang tawo nga maghimo niini. Una nga buhato na tong tanan to encourage sa matag usa. Buhato na tong tanan nga dasigon atong makaigsuonan sa pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Whether manimati ba sila o dili, musunod man sila o dili, dili ta mohimo og mga butang nga makapahilayo kanila sa pag-alagad sa Ginoo. Dili nato tugutan atong kinabuhi, mahimo na butang sila mga mata nga dili na nila makita si Kristo sila kinabuhi. Usa atong gibuhat sa matag karon og unya sa atong pagbarog, sa atong pagpresentar sa presensya sa Ginoo, kinsa ang makita? Ang Ginoo ang makita, ang Ginoo ang madungan, ang Ginoo ang mahimaya. Maigsuon, dili ang tawo. Ang Ginoo ang mahimaya. Ikatulong punto, gikinahangla na ito maigsuon sa atong kinabuhi. Ang atong kinabuhi, ato ibutang maigsuon nga mamuhat kita sa lugar nga diin makita dito ang buluhaton sa Ginoo. Nakita nato diri sa Nehemiah chapter 3. Nehemiah chapter 3. Ningon niya ang pulong. Unya sa gitungod ni Eliasib ang pangulong pari ug sa iyang kaubang mga pari ang gangaan nga ginganlan ug gangaan sa karnero, ang mga sato, ang mga tawo sa Jericho moy nagtukod sa sunod nga bahin sa parin. Si Isakar nga anak ni Imri moy nagtukod sa sunod gayud nga mga bahin. So ang mga tawo dining dapita sa chapter 3 mga igsoon, ila gibahin-bahin ang tanang buluhaton. Mauna ang nahitabo ngano within 52 days ni barog ang Jerusalem, ang wall of Jerusalem. Pagka maayo sa tubig ng Diyos. Pero kung wala pa sila nagtrabaho as a teamwork, dili mahitabo nga mabaraw to within 52 days. Muna sa itong pagkinabuhi, maigsuon, we need to hand in hand, labi na nagadulong atong thanksgiving, but thanks be to God. Why? Because God give us the spirit of unity. Palakpakan natin itong buhay na Diyos. Bisan pa, maigsuon, pipila lang ta. Apan kanunay, God reminds you. Si Lord mo'y nag-remind na ito kung saan ngayon na ito ika-contribute. O si Lord mismo mo'y makarecognize ni mo. Recognize sa imong mga kamot na imong gibuhat. Makarecognize sa imong mga pag-ampo. Makarecognize na kakita si Lord sa tanan na itong gibuhat. Muna nga, kanunay ragyod na ito inumduman na ang tanan iaragyod sa Ginoo. Ang tanan ang Ginoo ragyod maoy mahimaya maigsuon. Sumona nga duna tay dapit nga giiusa sa Ginoo maigsuon. Duna tay dapit nga ato kanunay makita nga God is working with us. God is with us. God is in the ministry. Ang Ginoo na sa ministry. Ang Ginoo anaa nato sa atong fellowship. Ang Ginoo na sa nato sa atong matagal. Ang Ginoo kauban nato sa matag buhato nato, gamay man siya udako